Tingin ka dagat, lingko ka dagat do. Oo. Ano sa mas kakay? Dinit siguro. Dinit to, che. Come on. Kainit. Dali kay ikaw nang kao kay. Ikaw nang kao ba? Kay init. Bi ako ikaw na bi. Huwag ko bi. Kay. Daming tao doon na beach. Uli nami kay udto na pagdinita. Lah, plaster dito sa kuan ay. Laria. Isi? Randong nga eh. Naputol o natangtang ra? Nga nang ibit-bit man ang naisulod. Nga nang managikarga dito. Nga naman. Bidin! Ligo ka dagat, Bidin! Bidin! Bidin, Bidin! Oh, pwede na da? Dali-dalian, lupas na ka, ano? Daan ka na yung chike. Ah, ambak ya. Nangitang dito na magkatul ganina. Tagay mo na arkunin din. Ayoy, hapdos ka na buang. Katos rin ko na na, hapdos ka na. Alam sama. Kuko mo na. Kuno ay humok pikilit. Kuko man na day. Di pwede na kasay. May pagkaliko do. Pwede na ka. Dito lagi. Ato kaki. Ay si mama yung kena. Dito ka. Ay nagdadaan ba? Dito ang mata. Ubre? Asin. Okay sa to. Ate ko dito, ikay ko gusto naman. Basa ko oy. Kayo. Ako mag-ilis. Kuha ng bag sing. Sa bakang bag. Ay nilagling ko diha sing. Ano ka? Okay, bakray. Facebook gari. Ay pagsuod ni Jim rin.